O kay kining Dominguha, espesyal man sa mga amahan, Happy Father's Day sa atong mga amahan, labi na dinhi sa atong parokya. Palihog mga amahan, tindog. Ang uban biya, di mo tindog. Ayaw ikauwaw ang imong pagkaamahan o pagkalulo. Atong palakpakan ang mga amahan sa atong parokya. Congratulations! Salamat sa inyong pagkaamahan o salamat sa inyong pag-anhi o pagsimba karon. Palihog manglingkod. Lukatan na lang ang inyong chocolate unya sa inyong mga asawa. Tinuod mga igsoon, bililuhon ang mga adlaw nga sama niini ug diha sa maong mga adlaw gihatagan nato og pagtagad, recognition ug paghatag gayud og dungog ngadto sa mga sakripisyo sa atong mga amahan o sa atong mga ginikanan sa kinatibuk-an. Nini pong mga adlaw, kadaghanan sa mga amahan mamalandong. Maayo ba ka kung amahan? Mamalandong sus, kung kibaw pa lang ko ing ani, wa na lang yun ako isudli. May mang kapader, kay wa mang kay asawa. May mang kapader, kay wa mang kay anak. Wa lagi may anak, wa lagi may asawa. Pero perting daghanang mga parokyano nga moingon og father bisag di among mga anak. Mas tigwang pa sa amo, Father, bless ko, Father. O, diha ninyo masabtan ngano nga nidaghan dayon ang puti sa akong buhok. Kay ni apas ko niya ng maong Father, bless ko, Father. Mao kana pud ang iampo nato sa mga amahan. Father in heaven, bless us in our being fathers of the family. Diha sa mong pag-ampo mga igsoon atong lantawon nga kita usab karon sa ika-napulog usa ka Domingo sa ordinaryong panahon, gigiyahan usab sa atong mga pagbasa dinhi sa atong panagtapok karon. Ngano man, kung ikaw maayong amahan, ikaw na ay panlantaw sa imong pamilya. Amen? O ang dako kayo natong lantaw, o dako natong pangutana, ang Diyos amahan. Kung sa may panlantaw ka nato, isip iyang dakong pamilya. O kana gipadayag diha gayud sa atong mga pagbasa karon. Our reading started with a high tone of hope. Diha sa unang pagbasa, atong makita ug atong nadungog nga si Ezekiel nga maoy nagsulat niini, no? Si propeta Ezekiel nga nagsulat niini, nagpadayag sa kinsa kining amahan, kinsa kining Dios nga atong gituhan. Ug ang kanindot nini gipadayag niya sa usa ka example sa usa ka sidro o cedar tree nga dako kayo ni kutlo didto ang Dios sa tumoy sa salingsing ug gitanom niya kini diha sa usa ka bukid ug kini ni dako usab. Ug ang atong pagbasa kanindot nga kita gihatagan og dakong pagsalig, no? Pagsalig nga ang Dios gayud mao ang nagkontrol sa tanan. God is in control. Siya tong nagpadako sa gamayng kahoy, siya tong nagpalambo sa maluyahon, siya tong nagpaubos sa mga hambugiro o mga mapahitason. O ni end si propeta Ezekiel niini sa pagingon, ako ang Ginoo, nagsulti niini, ug tumanon ko gayud kini. That the promise of the Lord is our hope, that yes, He is in control of everything, and because He is in control of everything, what He started in our lives, God will finish it.
and He will finish it with His plan. Uban ni ana mga igsuon, makaingutan, so man plano sa Ginoo ba der? Kanindot sa question, kay kana gitubag diha sa ikaduhang pagbasa nato nga gikuha gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto nga taliwala no sa pagdepende o pagsagang ni Pablo sa mga nang mahira nga nanaway kaniya sa iyang pagkamagsasangyaw, mingon siya, bisan pa niya na, kita magmakanunayon, kay ang Ginoo, wala lamang naghatag kanato kinabuhi dinhi sa yuta, kundili kinabuhing walay katapusan, that we are destined to life eternal. Ug mao na ang plano sa Dios, nga kinabuhing walay katapusan, unta ato tanang mahuptan isip iyang mga anak. Busa gani si San Pablo mingon nga kita magmakanunayon jud diha kang Kristo ug taliwala sa mga pagsulay sa kinabuhi. Hinumduman nato nga kita mga Kristohanon binunyagan ni Kristo, we walk by faith not by sight. Ang atong panaw diha sa pagtuo, dili lang panaw sa unsay atong makita. Kanindot mga igsuon, nga di ay ang kinatibuk ang plano sa Dios. Alang kanato, unsay iyang ikumpleto kanato, mao gayud nga ang kinabuhing walay katapusan. Busa dinhi karon ang challenge sa atong kaugalingon. Kung kinabuhing way katapusan, nan unsa man gayud ang atong himuon. Si Jesus diha sa Ebanghelyo, nagsaysay kanato nga diin diha sa iyang kinabuhi, sa iyang pag-abot, sa pagsugod niya sa ministriya, sa iyang kinabuhi sa kalibutan, giunsa niya pag-abli, giablihan niya kani sa usa ka dako kayong proclamation. And what was the proclamation? The kingdom of God is at hand. Ang gingharian sa Dios ana-ana sa inyong taliwala. Nan kining maong dakong gasa ni Jesus sa iyang pagtuman sa plano sa Amahan. Iya karong gi-explain sa atong ebanghelyo unsa man ang gingharian sa Dios. Sama ba kana sa gingharian ni Hari David sa una nga dako kayo? Sama ba kana sa gingharian sa Inglaterra? Sama ba kana sa gingharian sa mga emperador sa Roma? Unsa man kining gingharian? O kini iyang gisaysay pinaagi sa usa ka sambingay. Diwa, by the way, kasambingay. Ug nadungog nato ang sambingay sa usa ka magpupugas, no? Nga ikuha sa binhi, gisabod niya diha sa iyang umahan, unya wa na siya nakahibalo unsay nahitabo sa mga binhi. Ang iya lang nakita kini ni tuyhakaw, ni gitib, dayon ni dako, unya ang last niyang himuon mao lamang ang pag-harvest. Usapay pasabot ni mga igsoon, si Jesus nagpahinumdum kanato nga ang gingharian sa Dios is not us who control it. It is God who controls and let it grow. Nga pader, asa man na pader ang gingharian kanang duol sa airport o dito sa Tamayong. Ang gingharian sa Dios, mga igsoon, dili territorial. Dili siya kota. Kundili ang gingharian sa Dios, gitanom ni Jesus, gitanom sa Dios Amahan, diha kanatong tanan, ug asa diin kita naa ang paglihok unta sa gingharian. The kingdom of God is in you, as it is in me and in us all. Pero unsa man ni siya? Decoration? Dili.
Tanawon una sa tanan i-recognize nato nga sa unang sambingay magtubo gyud ini. Magtubo ang gingharian. Dili ni maok-ok. Dili ni bonsai bay. Mutubo ni siya. O kinsay nagpatubo nini, dili ikaw, dili ako. Ang Dios mismo sa iyang grasya nga gihatag kanato adlaw-adlaw. Matag gutlo. Bisag di kita takos, gihatagan kita grasya sa Dios. Ang purpose, para mutubo unta ang gingharian diha kanimo, diha sa imong pamilya, diha sa atong katilingban, ug labaw sa tanan sa kinatibuk-an sa kalibutan. Wow! Ang galing. Tinuod, galing talaga yun. Pero kining galing-galing mga igsuon, atong hinumduman nga ang mag-uuma ni sabod niini. Meaning, you are the workers of the kingdom of God. We are all workers of the kingdom of God. Mao na nga atong buhaton ang tanan nga unta masabod nato ang gingharian sa Dios. Mao bitaw nang gitawag ta natay evangelization. New evangelization. Usa man na, mo na pagsabod, pagsabwag sa pulong sa Dios, sa presensya sa Dios, pagsaksi sa katinuod sa buhing Dios. Mao na nga imong buhat ug akong buhat. Kita mga piniyalan, dili kita tag-iya sa katilingba, dili kita tag-iya sa gingharian. Kita magsasabod. Kita mga trabahante, kita mga piniyalan niya ng maong gingharian. Ang question, gisabod ba nimo o nagsaksi ka ba ni ining maong imong gisabod? It's easy to saw. It's difficult to witness to what we saw. No? Dali lang kayo mo sabod. Pero ang pagbarog o pagpakita unsa mangyadening gisabod nga gingharian sa Dios kana ang lisod. Mao na mga kaigsunan nga usahay makadungog kag daghang kayong istorya sa frustration diha sa mga lumilihok sa simbahan nga nagasabod sa binhi sa gingharian. Ay, Father, niundang ko ay kapoy man. Mao man Japon, no? Effort ko kayo, Father, ni-appeal ko og GSL, unya, human sa pagka-GSL ako ra may nahimong dautan, ako manuoy gimarites, ako manuon ang giingon nila nga babag sa katilingban, di na lang ko. Remember, brothers and sisters, ang gingharian sa Dios magsasabod lang ta. Dili kita nagdetermine sa tubo, ang Dios ang nagpatubo. Mao nga, we are cooperators of the kingdom of God, not the owners. Kay ang owner, ang tag-iya, mo'y magbuot. Ang ato nga mga piniyalan, mo cooperate lang ta sa grasya sa Dios nga naa kanato. Mo na mga amahan, ayaw mo ka discourage. Maayo mo tan ako pagpadako sa akong anak, Father. Maayo mo akong pagtrabaho, pero muraman og failure ko. Tanawa, tingaling ikaw na nagbuot-buot sa imong pamilya. Remember, ikaw, piniyalan sa imong pamilya. Ang imong buluhaton, pag-cooperate sa grasya. Mo nang natay ginaingon, do your best and God will do the rest. Kana ang usa ka pagtulunan nga makadasig unta kanato adi ay. Oh. Ikaduha, mga kaigsunan, diha sa maong pagsaysay sa gingharian sa Dios, gikumpara ni Kristo nga kini siya daw usa lang kaliso sa mustasa, way biling nga liso, no? Giperting gamaya. Pero kung matanom kini og mutubo, mahimo kining dako sa tanang mga tanom nga ang mga langgam gani musalag niini, ang mga hayop magpalandong niini, unya kini mahimong dakong silbi.
From the insignificant thing to very significant. No? Why bili sa sugod? No? Pwedeng ipadaplin, murag wala, pero naa di ay diha sa iyang pagtubo. Surely, brothers and sisters, mao kini ang pagpadayag ni Kristo nga ang gingharian sa Dios usahay di nato makita. Usahay wa nato atagig bili. Pero di ay nahimo nga dako nga tanom. Sama kang Kristo, bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay dili bililhon nga bato apan nahimong bato sa kanto nga mao ang nagpugong sa tanan, nahimong pinakaimportanteng bato. Pero ang sugod, wala. Gi-reject. No? Ugusahay mo na gibati nato, no? Mga ginikanan, bantay mo. Kayo usahay sa pagtanaw ninyo sa inyong mga anak, inyong i-reject ang uban. Tulo mo'y anak, ikaw kinamagwangan, pag doktor kay, ayaw kag utok. Doktor, no, suportahan ta ka. Ikaw, no, ikaduha, no, pag nurse, ano man, no, dali lang maka-abroad. Ikaw katulo, maot makagdagway, oy. Niya, bulok-bulok pag yun. Hala, pagpari! Ambot, mga ba na nahitabo kang Reverend Iboy. Usahay nga na, we reject because they are insignificant. Sometimes husbands are rejected by the wives because they are not fulfilling the expectation of the wives. Ludoy nga nagyatagan mo kuha ninyong banaha, oy. No? Baho maninig ilok. Mao. Nga ikaw may nagpili niya na. Nganong nag-uyab mo, humot ba kayo nag-ilok? Reject. Bation ang depression usahay because we are rejected, because we are insignificant. But remember, in the kingdom of God, sa gingharian sa Diyos, walay insignificant. Importante ka. Liso ka nga mustasa. Nga kung imong itanom, mahimo gayud nga dakong kahoy, nga makahatag og landong sa uban. That is the gingharian sa Dios, mga igsuon. Mo ray gi-offer ni Kristo kanato karon diha sa atong kasaulugan. Hinumdumi kini ang inyong misyon. No? Build the kingdom of God. No? Kita mupanday sa gingharian sa Dios. Dili mo human mo cooperate nga mulambo unta ang gingharian sa Dios o ang atong lantaw nga kini ginasyahan sa Ginoo bisan kung kita wala o dili importante sa katilingban. Mabati unta nato ang paglaom nga gihatag sa Ginoo kanato karon nining Eucharistia nga atong gisaulog. Busa, dili lang sa mga amahan nga nagsaulog sa Father's Day karon, kundi kanatong tanan. Ang Dios naghatag kanato og dakong gasa. Ikaw importante sa iyang mata. Kay ikaw usa ka piniyalan sa iyang katilingban. Lihupon ta, isangyaw ta, ligunon ta ang atong pagtuo aron mapadayon kita sa pagsabwag o pagtukod sa gingharian sa Dios. Busa, nindot ang pag-ampo nga gitudlo ni Jesus dinhi kanato. Unsa ganito sa Our Father, umabot kanamo ang imong gingharian. Ginoo nining Eucharistia, liguna kami aron unta mabati namo nga moabot ug nagtubo ang imong gingharian dinhi sa among taliwala. Amen. Palihog manindog.
atong ipadala.